Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pala sa'yo ang kaagi ka doon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Henry. Maayong pagbuminaw sa Lex Salamat, Henry. Pino. Thank you for letting me go. At least we've tried. So, waray mahay. Pag-ayo-ayo. Ikaw po, Dani. Ha? Anol na mo ni ani? Lisod man po ko na mong pugson, bay. Nga, dili magdimi magkasinabot, diba? Mausad. Aw nag-ayo lang sa ninyo kay wagi mo magkanak. O lagi, bay? So, back to being single lang sa di karon. Aw, anak yun. Aw, may nun eh. Sayo sa kayo mong nagminyo ni ani eh. Pag upagitang graduate sa college, nga, minyo din mo. Wag yung ma-enjoy inyong pagka-dagaw ulit tao. Maugid lagi. Ya, asan taron? O, asa pa? Maglaag ta. Mag-inom ta ron. Bay, oy. Guwapay. Asa pa? Hi, can I join? Ay. Oh, sige ba? By the way, ako rin si Miriam. Ikaw? Henry. Hey, bay. Murag mahalin na yung karon da. William. Aw, kung mauna, nagkalawam di mong Miriam ron. O, bay? Nya, sa plano ni mo. Makig-ipon ko niya, bay. Aw, ikaw gud ba? Oh, okay naman po na ako nga mag-ipon ta. Ah, sige. O, ba dayon? Mangita ko gatong kaabangan. Sige. Dini, babe. Okay ra ka din, eh? Okay naman, babe. Sakto ra kayo para natundo, ha? Dili sa ko gusto nga dako good kay dako kay taglimpyuhanan, ana. Mausab. Ano, kano sa ka magsugod sa pagpanghakot sa imong mga butang din, eh? Ugma dayon, babe. Ah, sige, babe. Ha? Mamay kas amo? Oh. Wala akong plano. Total, nagpuyo naman kita. Gusto na ko nga maila-ilang imong mga pamilya. Pero, Ano? Dili ka gusto? dili man sa ingon nga dili ko gusto. Pero kuan man good. Lisod na po ko ng akong pamilya good kay nangaminyo naman akong mga igsuon. Unya sila sa mama o papa sige sa biyahe. Mao ba? Sige lang. Pohon, ingnon lang niya na tika. Dili ka ni mato? Muli lang sa ako sa amo kay nasakit si papa, babe. Way makabantay. Nauli man sila sa mamagikan sa Mindanao. Mao ba? Sige. Pag-amping. Kumusta mas papa ni mo? Okay na. Mayo noon. Talibi. Magkaadlaw lang ganit na nga. Wa magkita pero kimingaw na ko nimo. Henry. Valentine's Day ron. Palitan ako buwak si Miriam. Ano ko din sa mong palit. Aron sa gamalipay siya. Henry? Oh. Ani? Happy ko para nimo. At least nakakita na rin kag ikapuli na ako.
Ingon masab ko para nimo. Thank you sa libreng coffee, ha? Kadit lang ani. Ngano? Kung panalit, dili ta swertihon sa itong mga karelasyon karon o baka sa umabot. Kining pwede tingali nga. Maayong Suway na pagbuminaw sa Lex Pino. Pwede man, pero... Murag imposible na mahitabo, uy. Naana kay uyab. Ani ako, naanasad. Og nagplano na sad ni sa akong uyab karon nga magpakasalami pon. Wata kay baw. Wow! Thank you, Henry. Ganahan ra kas buwak? Yes, Henry. Nindot kaayo. Ganahan kaayo ko. Salamat kayo. Pagilis kay mga udas gawas. Sige, sige. Ani kita din sa mall? Oh. Ano naman day? Di ka ganahan? Tempa, okay ra ka? Mura lagi, dili ka komportable. Oo. Daghan kayo tao kod. Oh, natural naman na nga daghang kintao kay Valentine's Day baya ron. Kalex? Taan bagyo ko. Naagay kay kabit. Miriam? Usa di? Henry, pauli lang sa... Unya lang ta magsulti. Uban ang pauli. Kung di ka gusto nga magkakubot na rin eh. Ginoo ko. Minyo si Miriam. Sorry nga na makako di mo, Henry. Minyo di ka. Oh, Henry. Pero wala ko malipay sa mong kabinyoon. Grabe ni mo eh. Imo kong gihimong kabit. Sorry, Henry, pero ang tinuod, mas mahaltik ka sa akong bana. Pero dili mayo. Tungod kay minyo ka. Henry. Pauli sa inyo. Ug balik ang imong pamilya. Tungod kay mas nagkinalan sila nimo. Prinausa naman ka, oy. Sa tanto mo sige pamabay ba? Wa minum ka minyo. Printer naman ka, di ba? Mau na gina akong kapalaran ba? Maulit taong guwang ko ni kalakiha ba? Kanugon, sweet sura, pre. Magi mo sanay. Dapat tingali ni pre, oy. Kutas naman eh. Maragwa ang tay hangin ini. Pag-jogging tingali ko, be. Idutas feelings. Nga nakapagawas ko sa singot. Oh. Ani? Kumusta naman ka? Ani single gyapon. Unsa? Sa ato pa parihas data. Ha? Huwag ka maminyo pag-usap. Wa madayon, uy. Unsaon? Nasakpan man ako nga nailain. Ha? Uy, mura sa dig ako. Minyo sa na akong nakarelasyon na to. Mao ba? Sa ato pa, parehas ita gibinuangan. Anak yun. So, unsa naman? Ha? Unsa kayo mayo kung sumpayan nato balik? Sure ka? Dili ka kitagod ang para sa usa. Mao nga wa gyud relasyon nga may work na to. Henry, Sige na, suwayan na to. Basin ba day? This time, magkasinabot na ta. Henry. Life starts at 40. Karon, mas nakasabot na ko ani nga pulong. Tungod ini nga pangidaron, mas makaingon ko nga mas eksperyensyado na ko sa kinabuhi tungod sa akong mga naagian. Nga man Maayong sa bahin pagbuminaw ko ni sa ani. Lex Pino. Nagkabalik yun mi
og kaluoy sa Ginoo ni mabdos pagid siya bisan delikado. Muna sa taon na mong ampo para sa ang safety delivery. Mayo gani nanganak siya nga wa gyud komplikasyon. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Henry nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagkalohan pohon. Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga makhatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Bianca, 20 anyos, single, taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nga akong gituhuan nga basin ang sinugdanan ani, mao katong among gibuhat sa akong amigo sa 12 anyos pa ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Bianca, naan sa kuy magic? Sabada imiloy. Sige lang kag binuang dada. Tagi, dali be, tuduan ta ka. Amoy puspuro dia. Naaman. Pero saan man nimo? May akong i-magic, be, kaya tag puspuro be. Kadiyat sa... Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Oh, narang pospero oh. Ambe, Ang saan lagi ni mo uy? ako ha? Ako magic na ko ha? Pasigahon na ko ring usa ka palito ha? Dayon? Dayon, akong kanon ang aso. Oh, pasali ba? Oh, Hulo. Kikaon man gud na nimong aso email. Kisod lagi na nimo si mong baay. Oh, hala. Kanindot tan-awon sa aso email uy. Maporma
laging mga natanawa, mga lingin-lingin lagi. Dugay pa diyong mawa. Haladagan na kayo sila, Mil. Lanchik sa. Be, dali. Be, ikaw na po do. Ha? Ay? Basig di ko ka maung. Mao lagi ka. Sundat akong gibuhat nga kano ng aso. Dayon, uguma. Dayon, takuma ang baba. Ug nahinay ba? Nya dayon, ibuga ang aso. Kani. Imo na. Sundat to ako kaniya. Up. Sige, dayon, tako. Sige, dayon. Kau na dayon, aso. Kau na dayon. Dali. Uy! Ano na mo? Taro. Ako na ito ng aso. Ha? Sa akong tutunlan ay marag napasok akong tutunlan, Mil. Sa? Mawa ang sakit sa akong tutunlan, eh. Sakit kang iton og laway. Og marag na ay nipilit nga dili matangtang nga init. Saan man ni, eh. Bianca, o ano ka? Sige, magkag-igham diha. Pinakarat pag yun. Matangtang naman siguro ng tutunlan ni mo diha o sige, pakarat ni mo. Adaot ba yan ang tutunlan mo? Ano man ka? Paminaw, maha. Maunay na hitabo. Ay, kayabag biya taon ninyo. Kanong gituon man nimong aso sa posporo nga makadaot gyud na kay pulbura gud na. Maunsa man ko ani, ma. Na, madaot ka anang amawa ka. Ay, ta na sa sentro na. Ipa-check up ta ka dito. Unya, unsa may girisita sa center? Antibiotic raman to gihatag sa center. Ayaw na tukos ba, Bianca? Kaya ba daot ka na? Kuan ko nang ma, pa. Murag ako laging matagamtaman nga murag may lasang dugo akong bakba. Unsa? Sakit yun kayo nga akong tutunlan adto nga nakatuon ko sa aso sa pusporo. Murag yun og nasamad ang akong tutunlan o tilaok. Gidako sa akong mama adto sa among center o girisitahan kong antibiotic. Naayo ko adto. Apan, mga after 2 years, dihang 14 anyos na ko, nalasahan na sab na ko ang baho nga dugo sa akong baba. Unya, Unsa? maoy na ma. Matimahuan lagi na ako nga dunay bahong dugo sa akong baba. Oy. Ayaw ko gingna nga sa kadto pa nang napasok ni mos posporo ka ni adto nga dugay naman to. Mausad ka ni. 12 pa man ko ato. Pero nga no, laging matimahuan man ako ang marag bahong dugo sa akong baba, ma. Hunahuna ra tingali na nimo Bianca oy. Pero tan-aw nako nimo. Nidaot baya ka karon. Sulti oy ug unsa gitinuod nimong gibati. Kay lawas pud bitaw nimo ay murag malnourished. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. Puno sa ning ubos akong da. Ano pa ni, uy. Ay, nakpagko'y daghang lapanan. Pagpadyok ko mahuman. Oh. Hala. Dugo man to. May sagol dugo yun ang akong luwaog. Kalain sa baho sa akong baba. Ang dugo. Hindi na ako tiwasan yung akong pagpanlaba, uy. Bahala na yung pauli ko sa amo. Nga naman gato. Nga nang may sagol mang dugo ang ako. Unsa?
Mao lagi na, ma. Dugo lagi cute to. Ginoo ko. Kasagaran na ba sa mga ingon ana nga magluwa og dugo? Dunay sakit sa baga. So may sakit ko sa baga, ma? Kabata pa nimo kung maingon ka ni ana, Bianca. Og dili man sad ka bisyosa. Anya, be. Kung nasakit man kong ingon na, ma. Diin masam na ako makuha. Ay, ambot. Naglibog sa kokon, maumanggani na sakit nimo. Mga dahing usahay. May panahon nga kalit akong makulbaan. Paspas ang akong heartbeat nga maglisod ko ginawa. Ha? Uy, pa-check up ta Bianca, be. Kay basig unsa na. O niya, kumusta man ang inyong lakaw sa doktor? Nihubag ko no ang iyang tutunlan. Unay dagang tablitas nga giresita. Has kang nagkuar bang tambala. Unya ni asay vitamins, vitamin C. Pwede pag vitamins lang nga akong imnon, ma. Di lang ko anang dagkong tablitas. Unsa? Napugos gid kog tumar at mga tambala. Hinoon, naulian ko og miarang-arang ang akong gibati. Apan karon nga 20 anyos na ko, wa man gid gihapon ko manambok. Daot gid gihapon kay ko, malnourished kong tan-awon, ug permi kong bation og kakapoy, ug may panahon nga mokalit lang og paspas ang akong heartbeat. Ang akong mapangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naay panahon nga makatagamtam ko og baho nga dugo sa akong bakba. Ug nakasuway gid ko nga may sagol nga dugo ang akong luwa. Nagpa-check up ko, mihubag ra ko ng akong tutunlan, pero wa ka ko'y sakit sa baga. Ikaduhang pangutana, nakatuon ko og aso sa posporo dihang 12 anyos pa lang ko. Ug mura gyud og nasunog ang akong tilaok adto. Dili ka tumaoy nakaingon nga usahay, may sagol dugo ang akong luwa. Ikatulong pangutana, daot kay ko, malnourished kong tan-awon, og permi kong bation og kakapoy, og naay panahon nga mupaspas ang akong heartbeat. Nga naman sab ka ni, ikaupat og katapusang pangutana, may panahon nga mag-overthink na ko aning akong gibati karon. Muhilak na lang ko kay wa man may kwarta nga ikapa-check up. Unsa man kay tambal aning akong gibati, ug unsa may vitamins nga angay na kong ingnon, kay daot gid kay ko. Kay usahay po Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Wala lagi ko'y ganang ikaon. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Bianca. Mayong adlaw mga suking tigpinaw nila sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anan na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral ng mga problema, kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klase pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that everything is temporary. Wala gay forever ani kinabuhi ano. A lifetime is not as long as you think. We really do not know no kung kano sa takwaon sa Ginoo. So binutan lang gid as much as possible. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Bianca, 20 years old rather, taga Bohol, single, punto medical ang problema ni Bianca, no? Isa may mga kahilan ako sa Bohol, no? Maadyo nga daw ninyong tanan dahil sa Bohol, no? Ni Inop ako tumula sa akong mahinumduman na, of course, akong partner si Dr. Boots Alisna o Panty Alisna sa Inabanga, si Johnny Yu sa Kalapi, si Jose Boy Lambing sa Mabini, Chacha Boylis Uchia, si Christian Putintos sa Luon, Benilio Andan, bay, musta naman ka bay, sa Tagbilaran, o si Mary Regina Pustanes, Porfirio Lim, Don Emilio o Angel Villa Carlos sa Ubay, Banban Bintulan,
bayan pamaus bayod, no? O ako agree to usab ning akong mga hard-working nga mga workers sa akong farm gamay, no? Si Tibor, si Jimmy, si Makmak Obra, no? Ako rin magumangkon. Si mga sasan, no? Si Rini o si Sami o si Piring Natad, no? Mayong pagpaminaw diya sa Kantaw, Anaga, Cebu. So going back to our sender, si Bianca nga taga Bohol. Punto medikal ang problema ni Bianca. Sumasa nabati ganina nato sa drama. Unang pangutana ni Bianca, naay panahon nga makatagamtam ko og baho nga dugo sa akong baba ug nakasuway gyud ko may sagol dugo ang akong luwa. Magpa-check up ko, nihubag ra kuno ang akong baba pero wala kaha ko'y sakit sa baga. Well, Bianca, no, kami mga doktor, we are always guided by the result of laboratory exam, no? Kung nagduda ka nga nakay sakit sa baga, labi na kung na-expose ka sa katao nga pananglitan na pulmonary tuberculosis, why not submit yourself for chest x-ray? Usa na pinaka-basic nga among pag-imuon nga diagnostic procedure. Another diagnostic procedure tagsuta kung naba kay sakit sa baga is sputum examination. So, kung positibo ka, well, tagaan kag mga anti-TB medication. Naman lang sa itong mga health centers. Kung pananglitan, ang imurang lagos, so imong ngipon ba ron nagdugo, naman, less ni siya nga yung worrying concern, no? So akong balikon, mo advise ko nimo diya sa Bohol, no? Tagbilaran na daghan ang mga laboratory nga kwan, maimong mo ang kanang chest x-ray laboratory man di man na mahal. So para nga ma-roll out na to kung naabugog kay sakit sa baga o naarba sa imong baba magikan tong dugo nga imong nakitaan sa imong luwa, no? Ikaduhang pangutana, nakatulon ko og aso sa puspuro dihang 12 anyos pa ko ug murag gyud og nasunog ang akong tilaok adto. Dili ka tumaoy hinungdan nga usahay may sagol dugo na ang akong luwa. Well, you are now 20 years old. So it happened 8 years ago. I don't think so. Biangka nga mo to hinungdan, no? Lain ko ning hinungdan ngano nga naakay inunta problema karon sa imong kanimong gipang mo, no, nga nay dugo ang imong luwa. Usahay ba apod ako maka-experience ko ana mag-brush ko sa akong ngipon, no? Na mga dugo nga mukuan. Normal naman siguro na nag-brush sa imong ngipon, na dugo-dugo gamay sa imong gum, sabi nagkulang kag vitamin C, no? So dili kayo sa alarming. So balikon ako sa akong answer nimo. Atubag na ko sa primero ng pangutana, submit yourself to chest x-ray and sputum examination. Ikatlong pangutana, daot kayo ko, malnourished kong tanahon ug permi kong bation ug kakapoy. Ug naay panahon nga mupaspas ang akong heartbeat. Ngano man sab kaha ni? Daot ka, maybe di kay kamayo mukhaon, no? Daghan kayong mga healthy foods diha sa Bohol, no? Ayaw lang og sige lang carbohydrates, no? Pero naapog kay mga green leafy vegetables nga kuano niya. Maybe ako lang isugyot, maybe you have to submit yourself for stool examination. Kini nga ato bitong basic nga among gina-order sa hospital nga CBC, urinalysis ug stool exam. Mo sa man stool exam, mga atong hugaw, ang atong tae ba. Examine na kay kung naa kay mga intestinal parasites, like hookworm, ascaris, unsa pa man diha, pinworm. Bisa kung saon imong kaon og daghan, siyempre ang katurang hookworm ug ascaris, guban mga intestinal parasites, mahapi, malipay, no? So kinahanglan nga magpa-deworm ka, magpapurga ka. Daghan kayo mga available kayo mga purga nga magamit nato. Kana kung positive ka sa intestinal parasite after the thorough stool examination. So CBC, urinalysis, stool exam, basic ni siya nga laboratory orders, workup nga pagaymoon daghan kay impormasyon makuha ang usa ka attending doctor sa kahimtang sa iyang pasyente. Okay? Ikaw pa do katapos ang pangutana. Panahon na nga mag-overthink na ko aning akong gibati. Muhilak na lang ko kay wala man mi kwarta nga ikaw pa check up. Unsa may kahay tambal aning akong gibati. Unsa may vitamins nga akong na imnon kung daot gyud kayo ko. Kahay usahay pud may gamay ra kog kaon kay walay ganay kaon. So dili makinahanglan kag dako kay kag budget para nga makakaon gyud kag sakto nga nutritional food labi na sa probinsya. Daghan mga available diha nga mga vitamins nga makuha nato sa atong ordinaryo nga adlaw nga pagkaon, no? Kung mga supplementary vitamins daghan kay dihang available over the counter mga ganini, no? Mga supplementary vitamins pero wa na gay ang mga vitamins actually supplementary lang ni siya, di gyud makapatambok, makapahatag lang nimo additional energy but makapa-increase gyud sa imong weight is sakto nga kaon, no? Sakto nga carbohydrates, protein, uban pang mga electrolytes and minerals, no? Kung wala kay budget, I'll suggest that you go to a government hospital. Kaya na magani gasto, dili gyud sama sa
pribadong hospital, ha? Daghan naman ta karong mga government hospital, no? Nga muhatag og serbisyo nga kung ma-proven gani gyud nga indigent ang usa ka pasyente, wala man gani gyud na ibayad, labi nag-refer sa DSWD. Labi na karon election time, ha? Pabira daghan ng mga politiko ron nga mo offer og financial assistance sa mga ingunaning problema, ha? Basta mobutar lang po kaniya. Ingon na, no? So, dool og government hospital, na lang gi-refer ko dok ni doktor ni obra kay ngadto sa Masayo ako doktor ni obra maestro ko, ha? Classroom teacher ko sa mga schools of medicine rin sa Sugbo. So kana mga batanon mga doktor na sa inyo sa Bohol, posible mga estudyante ko na ang uban na. So, mauna ako kay kaistorya sa imong problema Bianca diha sa Bohol. Ug akong balikon maadjong adlaw ninyong tanan diha sa Bohol. No, okay ra nga atong Semana Santa, ha? So, once again, saghang salamat sa inyong makanunayong pagpaminaw sa among mga programa sa RMN. Taas katag rating din sa atong lugar. Ako si Dr. Rene Obra, on behalf of Attorney Eileen Bathan, nga dili karon makauban ako kay nasa equally important nga mga appointment. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Audition Wide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.